Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ako'y dili mayang balita mahigala. Nagsugod na ang bakuna sa frontliners, mga doctors, nurses, o ambot lang napil ba ang medtech ato, basta ang giuna gyud ang mga frontliners mahigala. Pero ingani ning kay sa among mga classmate man gud nami grupo sa classmate ako sa University of Santo Tomas. Nami kuan sa grupo sa Facebook nga makikistorya-istorya mi kay puro gud may layo-layo. Kadaghanan na sa Amerika, all over the world. Kaming nabilin diri sa Pilipinas gamay na lang. So mag-exchange may ideas. Kaming taga Pilipinas, wa gyud mi hinanawan kay wala dili man mi ma-expose sa mga istorya-istorya sa gawas. Pero katong mga classmate na mo tuwa sa Wuhan, tuwa sa Germany, tuwa sa Europe o kanang mga nasa Amerika, daghang kay sila mabati gani. Ang makita gyud nila mahigala sa dagan sa bakuna ba, COVID-19 vaccine. Mao ni naga-spend og millions ang mga kumpanya nga naghahimong og vaccine para lang ma-market ang bakuna. Ingana ba day kunog tambal nga igala? Dili man mi ingana sukat-sukat. Dili gyud ka market sa imong kuan ba. Dili nimo convince pinagi sa advertisement ang mga tao nga kani siya maayo. Moingon lang gyud ang mga tigtungod mahigala nga kani nga vaccine gitestingan na mo ni siya. Mo ni nakita na mo nga mga resulta, short term, long term. Karon ang kadaghanan nga nagagawas nga mga istorya mahigala kato mismo ang naghimo sa mga bakuna. Kato. Di mahadlo ka ba maminaw nga ang sabaday ni kato mismo ang naghimo sa mga bakuna mahigala. Mo'y niingon nga kaning mahitabo sa ato ingani. Sila ay nag-istorya ani nga dili na ako lang ha. Pag human og bakuna sa tanang kumutang nato 50% sa population sa Pilipinas. Muplato daw na ang incidence sa COVID-19 cases. Pasabot na ba nga dili mo saka, dili mo baba. Muplato. Kana daw nga lugar ang COVID-19 mahigala murag nagamutate. Dili siya manakod. Murag siya naiutok ba? So, nagamutate siya, nagkakontra siya sa bakuna. Kay, mo din ni ang kuan sa virus mga igala. Malito jud kayo ang virus. Dili siya animal, dili pud siya kanang mulihok, wala gid siya. Protein substance lang siya, pero ang nagdala na sa iya, DNA, nasa DNA gud mismo, sarili. So, pag-detect niya nga nasa kalaban mahigala ang virus, muhimo na siya laing anak nga dili mahigo sa bakuna. Muna na study sa mga anak, katong naghimo gyud sa bakuna gyud. Ang pinaka number one nga virologist ang katong nag-develop og mga bakuna, mga vaccine, nag-study sa mga virus, si Dr. Baseldorf. Kana siya gyud ang number one gyud na siya nga virologist sa tibuok kalibutan. Halos tanan nga bakuna naka-apil na siya. So, ang experience niya maayo gyud. Naingon gyud siya gyud nga once gani mo plato na siya ang dili mo baba ang cases sa COVID-19, kuyaw na siya kay siya. Kuyaw na kay na siya. Mura na siya leon mahigala nga nagkuan ba? Murag leon nga upo lang. Wa ni lihok, wala tanan. Di ay nangadji din na siya mahigala. Nangadji na siya bago siya makaon nimo. Ingana daw ang virus mahigala. Murag katawanon pero tinuod jud na siya. Karon ang iyang warning mahigala, once nga plato na siya, disaster will struck. Ang pasabot niya mahigala nga
katog yung number one nga plano ani mga dato may gala nga tungaon ang population sa kalibutan mahitabo. Kay nakita na gyud niya nga dito sa nagsugod una man ang sugod ang Amerika, nagsugod ang UK, nagsugod ang sa patong countries nga first world countries nga nagsugod og bakuna. Daghan na kay mga side effect may gala nga di sila kasabot. Kani mga balita dili mo kadungog. Alangan kay ginasuppress man sa aning mga kumpanya. Kaya mo na pila ka bilyon sa ilang gasto ana. Nag-marketing pa yun. Ilang pugma na siya nga mo gawas nga ng mga istorya. Kami lang mga na-access dito sa news ang makibalo. Ako po, hesitant po kay ko mo sulti sa inyo kay naghandya kay fake news ron. So, paggawa sa among Facebook sa akong mga classmate, kami tanan nangutana tinuod ba ni basig atik ni ba? Kabalo biya ka nga daghan kay fake news karon nya kay daghan na biya kay mga classmate nako may gala nga nagpa-injection na. Ang may tabo daw may gala nga ni. Mo ni senaryo. Ang katong nagpa-inject nga bakuna. Wala pa sila bation sa first dose. Pagka second dose diha na. Ma-feel yun nila bang nagaluya sila, nagaluya. Kunya, ang una gyud daw mahitabo kay tungod sa ilang kaluya, di na sa ganahan kaon. Di na sa gustong gawas. Mura bag ka ng sleeping pills ba? Pagkatulong bakuna, oh my God, dito na. Either virulent nga COVID-19, ang masabutan na bang grabe kay nga COVID-19 kay resistant pa jud kay sa steroids. So ang maiguan na niya wala na. Di sa pag-usaon nimo sa dili siya ma-reverse gyud. Di pas karon nga ma-reverse gyud siya. So ingani akong masulti sa inyo may gala. Kani ba kung dili na sa tinuod maayo. Maayo gyud kung dili siya tinuod kung atik lang ba. Pero sa history sa medicine may gala, karon lang yun naghimo og bakuna may gala nga niabot ang isa ka tuig. Pili naman ko kabulan nagstorya na sa inyo. Wala nga na tambal may gala. Ultimong aspirin ba? Niabot sila og 10 years nag-study sa aspirin bago makagawas. Ang antibiotic may gala pagka-discover sa antibiotic, perting dugaya nakagawas sa market. Basta lagi ang penicillin nga first antibiotic man ang penicillin. Dako na kayong nawala sa kumpanya. Kay mo di man lagi sila nga ipagawas na sa market para makabawi sila ba. Di man gyud masugot ang FDA sa Amerika to sa una. Balik-balikon gyud nga do a clinical trial kay ang long term side effects may gala mo na ikuyaw. Ang short side effects ipong, luya, mga tol, ay wala man na problema. Dili man na siya problema. Ang long term, kay nga no, ang long term na side effects may gala, ang ultimong atay nimo, lungs, utok, nga naga-replicate, naga-reproduce, ang gi-produce niya nga kuan dili na mao. Dili na siya mao gyud. So, ang katibukan sa lawas may gala, maluyag gyud. Di naman siya responsive sa natural human physiology. Ayaw kalimti na niya ninyo. Natural human physiology. Pasabutan ang natural nga function sa tibuok lawas. Daan pa ko ani may gala atong February nga naalagi daw gi-develop nga bakuna. Ya, sige ko pangutana sa mga classmates na ko tibuok kalibutan kung naabang mo feedback diha. Kaganan sa ila wala gyud daw. Antod nga naiuban nga duol-duol gyud dito sa kanang kaldero may gala, duol-duol gyud dito sa naghimo og vaccine. Maglingo-lingo naman daw ang katong mga virologists nga naghimo sa bakuna.
Nga naman kay sa ilang short term nga study, tiyo mo na isa ka tuig lang. Ha? Sa short term nila, makita nila nga wagi side effect lang. Sa kon ba, sa kawirla sa tanang kalibutan ba, sa kahadlok sa pandemic, i-accept na lang sa dili maayo pagka-proseso ng bakuna may gala. Ang smallpox kay pag-develop na may gala, basta billions ang nawala sa isang kumpanya ng smallpox. Nga naman, nakita man nila nga kung ipadayo nila, mas grabe man kayo ang side effects sa smallpox. Mamatay man yun ang bata. So, wala din nila gipagawas. Gipugma nila hanto nga nalimpyo ang smallpox vaccine may gala. Na medyo wala na kayo mga side effect. Kay ilam na silang ilam na experiment. Kuhaon nila itong mga impurities sa vaccine. Hantod nga, natural na yun siya kaiba. So, mga itong nahatag sa mga tao. Pero, tanawaron, 50 years after development of smallpox, ano sa'yo na itabo? Mabalik ang gihapon. Mabalik ang smallpox. For example, no? Ang Luzon, nabakunahan ang smallpox. Ang Visayas, nabakunahan ang smallpox. Ang Mindanao, wala. Gamay Bikid, isa siguro katuig, katong gibakunahan sa Luzon, isa lang kabuktaw man sa Mindanao, takdan. Mabalik na po, mudaghan na po. Muna karon. Abi na ito, wala na smallpox karon. Sus, grabe. Grabe yung nangamatay sa smallpox sa Africa. Daghan. Daghan kayo nangamatay, pati sa China, daghan kayo nangamatay sa smallpox vaccine, kaning sa smallpox. So, dili pag yun, tayo muna, pila ka years nilang develop ato, pero wala gyapon. Nagyan po yung side effect. Ultimo, ang bakuna sa BCG. Kadungog man siguro mo sa BCG, no? Ultimo, ang bakuna sa TB ba, anti-TB, useless ba? Paano man karon? SOP naman may gala nga, mga anak ganay ka sa hospital, tagaan yun ang bata o BCG. Kumpletohon yun na siya, BCG, kaning polio, kanang ipatak sa baba, tagaan yun na sila. Kung ano man nang daghan pa mang gyapon manggawas ng polio, daghan mang gyapon manggawas nga kaning TB, 90% gyapon ang rates sa population sa Pilipinas TB-hon. May effect ng BCG. Kay na-SOP naman sa gobyerno ng tanan bata taga BCG, sige hatag, pero daghan pa gyapon TB-hon. Karon mao na niya ang COVID-19 may gala. Ako dili jud ko kasulti kung mao niya may tabo, pero sa feedback nga ako makuha nako sa akong mga classmate, murag dili jud ko gihapon magpabakuna may gala. Hinoon, ang rason jud nga nung dili ko magpabakuna kay diabetic man ko. Napakoy problema sa kasing-kasing nako magpalpitate. Basta pagway ni agi nga chicks ka gwapa nga naghubo, wala yan, palpitate gid gyapon ko. Ultimo sa alas 11 gabi may gala, mukalit lagpaspas akong kasing-kasing ba. Wala man ta nilabang si Alma Moreno nga naghubo. Di ko kabalo, ano man na siya, sige analyze na ko siya, nga wa man ako sa ilab ti. Higda na god, matulog na god, ngano man ako paspas na siya be. Mao na siya ang erratic palpitation sa kasing-kasing nga di ko kasabot nga doktor naman ta ko. So, ang kaning bakuna may gala, daghan kay ko makita nga dili yun ko mong kadawat. Akong anak nagpabakuna ko. Ilan ng option, ilang decision kung matigulang na, mga doktor po. So, sila yung decision sa ilang sarili, dili na kumumugos. Di ba? Ilan na ng ilang prerogative na ang tawag na may gala. Decision sa tao. Dili man po mo ma-blame ang uban nga bakuna gyud kay hadlok lagi kay sa COVID-19.
Na ako'y classmate nga niagi naghapit namatay sa COVID-19 ba. Nakuha lang siya, nasalbar lang siya kay timely ang pagbutang sa intubation, katong tubog ibutang sa tuton lang na higala. So nasalbar siya, nabuhi gid siya. Karon nagpabakuna lang gyapon. Biski nagdaghang kay na mag-feedback mi diha sa among page sa Facebook, kami tanan. Bakuna na gyapon sila. Katong dili man ta maingon nga wa sila kabalo, wala sila gi-inform sa side effects. Kay bulo sila. Pero prerogative na nila na dili sila motuo. Pero kung maabot ang panahon nga may tabo yun, hands up man ta kay wala man gyud tay mahimo may gala. Ang senaryo nga nila. Ako dili ta mo hadlokon na. Dili ta mo hadlokon pero ingani daw. Sukat-sukat pa atong 1965 ba. Nag-overpopulation ang kalibutan. Nagagamay ang atong resources. Ultimo sa tubig. Naga-short na. Daghan na kaayong daghan na kaayong mga lugar sa kalibutan nga way mainom ang tubig. Africa, sukat-sukat, lisod man gina sila tubig. Pero una Cebu, naglisod ng tubig. Luzon, lisod ng tubig. Pero tanaw ang Davao, wala. Kay nag-una man. Nga tayo sources dito sa Montapo nga pila pa naka 100 years pero gi-save na siya. Giuna ang katong awas diri sa atong mga rivers, atong mga sapa nga useless nga tubig. Mo giuna gamit kay katong dito sa Montapo nga patindako ang lake pang gi-save man to. Mo na siya kita sa Davao. Kung gaita. Swerte gyud ka itong diri sa Davao. Kaya di pag yun ma-short og tubig for the next 50 years siguro. Amot lang kaya di man ta kuan sa water district. Pero short na ta sa tubig. Karon, naay grupo nga wala gyud sila makita nga solusyon nga makapugong sa population sa nagaayo ang healthcare. Nagataas ang kinabuhi sa tao. Sa una, ang middle age is 45. Karon kabalo ba man kung sa middle age karon 65. Kadaghanan sa population sa kalibutan maabot nag 100 ba. Ikatulo, ang pagkaon nato may gala, puro na process. Sa una, bay hotdog. Makakita ko sa hotdog may gala, ako. Grade 6 naman siguro ko o first year high school. Sa una, way mga una ng hotdog ba? Kaya puro naman na siya mais. Ngay, butang nga gamay karne. Puro proseso na itong pagkaon ron. Gamay na lang yung kay presko. Katong mga tuwa na sa Luzon, may digani kakitag ulo sa isda ba? Ingana siya ka finet, pasabot na nga gamay na lang panahon nga wala kita pagkaon. Muna siyang number 1 na sulod na muna yung mga problema ni sulod sa atong mga dato gani kay sa una pa 1970s. So ang solusyon na to sige gira. Ang kadon mo ato sa una sige gira bisag asa na gira. Useless man kay gamay ra man mga matay. Ang una ato ilang i-sterile ang mga babae. Mo to nang gawas tong hadlok sa bakuna. Kay tanan batanon nga mga dalagita pang-injeksyonan og pang-sterilize mga para di na mga anak. Mangyapon kay daghang man kay moupos. So gipaagi sa sakit. So ang target nila may gala kanay siya dugay na ko kay baluan ni may gala. Dito pa ko seminaryo nga naagi ang target gyud sa mga katong nakabalo gyud sa sitwasyon sa kalibutan either produce tag more nga pagkaon o pugnan ang population. Sige produce bago, sige produce nagkakulang. Daghan na kayo starvation nga lugar may kulang sa pagkaon. Daghan na kayo kung aware mo almost 1/3 sa population sa kalibutan kuha na siya kanang malnourished. So ang solusyon sama
pandemic. Murag kani siya, ako lang na isang ko, pero sa among circle, mo na ginaistoryahan ako, nga kani yun, ipadayon yun nilang, ipadayon yun nilang, kanang solusyon gani sa kalibutan. Final solution daw ni siya may gala nga ang mabilin ng mga tao katurag yun the fittest yun nga tao may gala ang mabilin kay musukol man sa virus. At the same time, gamay na lang kayo ang pakaunon. Sugot mo ana, awamot lang kay kami tiguwang na bitaw mi. Ha? Kamu lang bitaw mag-atubang ana. Ha? May galing makaabot pa may mga 10 years sa kalibutan may gala. Ha? So, amo lahat sa inyo. Walang dili kayo mo siguro concern na ni kay bahala na, matirang matibay, di ba? Pero ito sa mga batanon ba? Kumigo. Saan mo na? Sa una, wala ba yung limitation mga isda mo? Wala limitation ba? Asa mo paingon, mga isda mo, pwede, karon. Magawas lang mo sa Pilipinas, at daghan kaya yung patay nyo dito sa international waters. Kaya dili nila gusto nga maadto, mga isda po ka dito tunga sa lawod. Nga na nakagrabe ang pangitag isda, may gala. O, tanawa. Ang karne na ito, baka, pero tinangmahala. O, kaya magsunod-sunod mo po ng mga pandemya sa mga animal. O, lagi na ma-short, dito again, magka-short, padugin, magpatay ng tao tungod lang sa tubig. Muna gina sitwasyon na higala, kaya wala man tayo mahimuan eh. So, ang final solution na ng higala is pandemic yun. Di ba? Wala mang gilaing solusyon yun. Kung maingunta nga, Mike, musugot ang kada tao nga di yun mga anak. Gihimo bitaw na sa China, one child policy. Ay sana, daghan kaya po mga dito sa bukid. Bugan ba dahil na may kalingawan? Anak, tag-upat, tag-liba lang yapon, maski one child policy. Itago lang yapon ng bata. Wala, di lagi nila mapugan lagi. So, we are in the final solution niya. Kung di mo mutuo sa ako, mas maayo, nga di mo mutuo sa ako kay may nga nung tanawa at doktor, tinuod yun eh. Ha? Ako, dili man ko musulti nga kanang katapusan may gala. Open-minded lang ko yun. And akong ginatanaw, ginavision ako mga anak na makasukol gani unsay may tabos kalibutan. Ano man akong ginaisip? Wala man kulain ginaisip nga mambisyon mahimong presidente Santa Cruz Digos. Murag wa gyud gamit ang utok ng mga tao nga gusto mong presidente. Anyway, so ingani ang sitwasyon sa COVID-19 mga kara. Ibutan na sa inyong dughan. Wala man tayong mahimo. This is a solution for the world. Wala tayong mahimo gyud. Bisa pagdili mo against wala. At ano itong mga nagprotesta dito sa South America? Nagprotesta sila nga di sila magpabakuna. Sige mo. Katong dili magpabakuna, dili pwede mo sulod og opisina. Dili pwede mo sulod og ospital. Dili pwede mo sa aeroplano. Nya asa naman kaday. Mo na may gala, mo ning COVID-19 si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung mga tanan mo unsay akong buhat rong adlaw may gala, ang akong sekretary ay makatubag sa inyo. Text lang, ayaw mong tawag ha. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Kung unsay asa akong activity karon, asa ko paingon, naba ko operasyon, musibot pa kugma, siya ang pangutanan ninyo. Kay makibalo na siya kung asa ko mo paingon. 0955-980-5994. Kung sa'y tambal sa panuhot o senda, tata 52, lalaki, tagaw in town.
Ingani ni siya dong. Panuhot sa Binisaya, mga 1,000 sakit na siya ba sa Western medicine. Ha? Kung nakahunaw-una ka, ang panuhot, hinimo na siya sa una pang wapay medisina, wapay penicillin dong. So, dili na siya diagnosis. Ang imong konsultahon na ang katong albularyo. Kay dili na siya diagnosis para sa doktor. Konsulta ka. Kung sa imong gibati kay maski ako, di ko kabaloon sa pagtambala ng panuhot ba? Ha? Ito na ka, basi lain na siya, basi sakit sa babae na, unsa ba? Ha? O, mo na siyang manong mga manang. Dili mo pagpatakaw, di mo diagnosis. Abin ninyo, tambala na siya, gingana. Dili, oy. 0996-930-6205, Doc, 64, female, nagsakit ang left side stomach. Kaya baluday kang left side stomach ko na. Ha? Yun sa niyo, pagkaibalo, x-ray na yung mata, o ultrasound na, o CT scan. Ha? Dili po na siya maunang. Magpatanaw yun kag doktor. Kaya dili ka kasulti kung stomach ba na, large intestine ba na, pancreas ba na, spleen ba na. Mao na siya problema na. Sa pagtambala na. Huh? Wala bang siguro kay balong may gala nga ang sakit sa tiyan, ultimong gusok dire ba? Sa kanang pinaka-lowest nga gusok. Kung sakit inyong tiyan, abi niyong paminaw, sakit sa tiyan pero gusok di ay. Kani pong manggahi po ning muscle nato dire sa kilid, ha? Labaw na yung kalit mo nag-exercise. Sakit po na siya. Mag-exercise mo karon pagkaugma wala na o pila na kabulan na po exercise. Masakit man na ba? Oh. Mao ni siya nang kamong nating paminaw nako. Kaya man gyud mo gyud nga dili gyud ko masugutan ng kamoy naghimong diagnosis nya akay mahatag tambal mali. Dili mo. Ang role sa doktor mga mga manang pangitaw mo sa sakit nimo. Ikaw mohatag sa symptom. Ha? Iladlad mo na mga symptom ni mo tanan diha. Siya na mag-decipher kung sa'y sakit nimo. Kapila na ko na naka-insulto og pasyente may gala. Dok, nasiguro ko nasiguro ko ulcer. Hindi, ingon ko nga. Ikaw nga tambal sa imong sarili, dok. Ano naman na kay diagnosis? Ano sa pabaya kong buhaton? Usa ko drug pusher. Kay mahatag lang kong bisita nimo. Mapunyan to kag butika ba? Nipalit kag tambal kay naman na kay diagnosis na. Eh kung dili na siya ulcer, appendicitis di ay, o kung di ba nakitumor sa pancreas, disgrasya, di ba? So ang role sa doktor mga manang, maghibog diagnosis. Iya na siya isumpay-sumpay yung mga simptomas, ipahitao na niya kung unsa mga sakita ang common, ngay nga na. Tapos, mo narrow down sa dito mga 2-3 ka mga sakit, muiha na siya mo request o laboratory. Dili na siya ingon brektad. Ha? Kung wala siya nakahimo og diagnosis sa pag-examine niya sa imo, nagpasabot ana nga libog na imong sakit. Daghang kakaayog mga sakit nga dili related. Rasa na mo complain mga sakit kay inyong ulo. Nya, mungutana tag kalibang kaday. Nanay si connection ba katong sakit imong ulo o kalibang, abi niya nga way connection. Typhoid fever day. Kung typhoid ka, masakit man imong ulo. Kung dehydrated ka, masakit imong ulo. Ha? Nana siya relasyon. Pero kung mingon ka nga, masakit akong ulo, dok, matulog na ko, patay kang bata ka. Asa man, libugation yun ka iba. So, inganin na siya. Gamiton ninyo ang abilidad sa doktor. Dili kay maghimo na mong diagnosis. Mali gina siya gyud. Kay ako, katawa man ko ba? Maingon man ko, ikaw, tambal sa imong sarili, kaya naman kay diagnosis, no? Ha? 0906-656-3648. Unsay maayong exercise o therapy sa fracture ubos sa tuhod. 52-year-old, lalaki, salamat, God bless. Ang pasabot, anadong, ilakaw nimo. The only exercise fracture sa tiil, ilakaw nimo. Pero pretigyong sakit agyon, suktian, kadalakang nimong sakit. Kadalakang nimong sakit. Sos in town.
Usay, masuko lang yung kagad. Di na kaganamang lihok. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, Doc. Say ato day. Nami tuyo sa mga, Doc. Sa may tuyo ni mo, baligya ka? Hello. Oh. Say ato dong. Oh. Lang ako pangutaga. Pangutada dayon kay masuko tong taga Digos. Pasabay tambalo prostate, Doc. Nga naman yun, naunsa na imong prostate, na kay prostatitis, na cancer, na unsa nakita nimo na sa imong prostate. Wako ko kay balo sa dito, basta kay ang nagduduan ng prostate daw ni. Isa ingon? Ay, mo nga discuss doktor do na dito po sa regional. Unya, ultrasound day ka doy. Agi sa ko sa una sa tiyan sa di man sa prostate di ko sa. Di pagyapon na ibawaan ko prostate bala og dili. Unsa day gibati nimo? Ha? Sakit kay pamilya, diskita ni iba. Sakit imong pangihi. Oo. Ay, basig sakit sa babae na. Ora. No, maura lagi. Oh, tanawa. Ayaw lagi paghimog diagnosis. Ipatanaw na sa doktor kay iyang kuuto man na imong lubot, kundi ba magpa-examine siya og ultrasound, kay may bawa na niya kung sa sakita. Dili ka mo ingon ka nga, nakay sakit sa prostate, say tambal, wa ka kiyapi. Mali na siya doy. So ipatanaw na sa doktor dito, ipadiagnose sa doktor. Kay kami magkasinabot yun may ana ba kung sa iyang diagnosis. Okay? Halimbawa, wala lang po siya, sa ito ako kasikap. Way problema. Basta na ako sa clinic, wa ko nag-igat-igat, way problema. Basta kayo, oras para ako sa mga gaway mong mag-live kasi mag-upisi ako sa clinic. Monday to Thursday, Friday akong anak. Unya ayaw hulat nga maabot ko sa clinic, kay pag maabot ko sa clinic, wa na siya. Cut off na siya. Ugba na po ka pabalikon. Kay daghan kayong maghulat pasyente doy. Di pwedeng mamili mo, maghulat lang mo sa ako. So alas 7 pa lang, tuwan na mo sa clinic. Kung pwede pa ganun, magdala na mo habol o kuan. Ha? Naiuban gani nga gikan sa butuan na alas magkuan pa, mag-hotel dire kay para lang mapakonsulta. Nga na iya kadaghan tao ba mo bitaw na nga kung pwede lang na mo diya sa clinic nag-atang na mo alas 7 pa. Ay, pumunta rin ako po sa imong guardiado sa check up do ba kay optical check up do. Unsay pangutanan nimo ang presyo, ang kuan unsa man? Presyo ba? Ang konsulta 600. Kung tiguwang na ka, kung accept ka nga tiguwang na ka, naanay discount nga senior. Okay? Paano man to, no? Sige, naman po. Naana kay senior discount. Oh. Okay? Okay now? Sige. 0917-247-1415. 67-year-old male, Davao del Sur. Nagtae 3 days na. 3 to 4 times a day. May tubig na ay laman pero hindi pa rin tumitigil kahit uminom na ako ng loperamide since kahapon. Anong advice mo, Dok? Symptoms po ba ng anong sakit itong pagtatae ko? Gastroenteritis ito, Noy? Gastroenteritis ni. Mali ang imo giinom. Ingon bitaw ko sa inyo nga ang Lumotil, loperamide, Diatabs, pugngan lang nga di mo gawa sa imong tae. Wala na niya gipatay ang kagaw. Hinoon, nagstorya ko ano mga 2004 pa. Sorry nga di na ako ginausab ha. Pero kani siya loperamide, Lumotil, Diatabs, muna mga tambala ba nga pugngan imong tae gawas kay para makahunaw na kang awa na ko nagkalibang. Pero sa tinuod, naghimo na to kundo dito sa sulod ba. Mo na mga mali nga tambal sa kalibang doy. Imong gipugnan ang kagaw mamuli, mugawas. So ang tambal ana day, unoy, ciprofloxacin 500 mg 3 times a day for 5 days. Nganong mohatag man kog tambal karon? Kay sigurado man kung nga mura ng sakita nimo, kay gihatag man nimo tanan simptomas. Mao nang tama noy.
isulti nimo tanan ang simptomas nimo, wala kang isulti sakit imong tiyan unsa ba, pero kabalo na ko nga kani kung 3 to 4 times a day malibang puro tubig mga na gastroenteritis na siya. So ang tambal ana no is ciprofloxacin 500 mg 3 times a day for 5 days. Kung di ka tagaan, matukag doktor, magpareseta ka, dok, himuin na kong reseta sa ciprofloxacin kay mo na recommendation ni Dr. Kagapi. Kuha ni mo, muna tambal ganoy. Ayaw ang loperamide, maski pag isa kasako ni inom mo ng loperamide ba, dugay na magluya na ka, 0948-325-2383, female, 70-year-old, agdaw. Binhod, duha ka tiil, duha ka lapalapa, hawoy kaayo mga BTS, unsay maayo itambal ani dok. Ingani na. Paitaaw na to unsay root cause, unsa may pasabot ana. Daghang kay rason ngano mang binhod imong tiil. Number 1, diabetes. Number 2, dili maayo ang supply sa dugo sa imong tiil. Number 3, naay naipit nga ugat dito sa likod. Imong hawak. Number 4, naay nakabara sa dagan sa dugo sa imo paingon sa imong tiil. Karon, sa upat pa lang nga sakit na. Sa upat pa lang nga sakit. Kung saon nimo pagkaybalo, kung dili ka magpa-examine ng doktor. Ultimo ang doktor, di gani kay balo. Iyan ang eksamino ni mong tiil. Iyan ang hilam-hilamo ni mong tiil. Pati sa singit, tanaw niya kung kusog ba ang pulso. Tanaw niya kung naabay bukol dito sa imong tiyan. Basig dako ka kaig mayuma. Muna nakaipit dito sa ugat. Kasabot ka nang. So, dili tambal ang imong pangutanon sa, ngano man eh. Ngano ini. Muna pangutanan nang. Paitao ng root cause. Bago maingon kang si tambalan ni nang. Muna no eh. So, muna siya ang trabaho sa doktor. Dili maayo nga, kung sa'yo tambalan eh, tagaan na pinsigiba ba? Sayon kayo na ba? Labaw na tapulon ng doktor. Naon sa kanang, sakit akong likod, tagaan na pinsigiba. Pero magsige kayo, balik-balik ko naman Huwag kayo ha. Lahi ang doktor nga magtambal yun na. So una nang, maglisod ang eskwela og doktor. Almost 2/3 bagsak. Mag-medical school, 2/3 bagsak. Gamay na doon kayo makapasa. Nga doktor. Karon dali kayo mag-doktor. 0920-214-1655, 72-year-old babae na ay tumor sa ulo. Pwede ba operahan kung atakiyon siya dili malihok ang kamot o tiil o naa daw makita na pneumonia sa lungs? Salamat, Davao de Oro. Ingani nang pag naagani siya naagani na kay simptomas nga di maayo sama sa dili na malihok imong lawas, indication na siya nga operahan jud kay nagaipit na sa ugat ni Juan. Kung pasagda na siya mo na kamatyan nimo ba? Kabalobya mo nga prangka-prangka kay kung istorya. Way liko-liko. Pag bingon gani ko, kana gana siya. Kapila na ko ana nga, bingon sa nga pangkahan ni kong istorya do ko. Kisa may mong balusulon, kung may tabo na. Wa man ko sultis doktor, magdala ka. Kung si Dr. Kagapi, musulti dayon na siya ba? 3 ka bulan na lang na siya dayon. Ingana kung kaprangka mo, bitaw na siya usahay. Uban, ma-appreciate nga, ingana giday niyang tinuon. Kami mga tigulang nga doktor, dili na sila magpaliko-liko istorya. Kaya kung mabuhi manggaling kag taas-taas, salamat. Mamatay di kag sayo, sao man nato na be. Di, mata lang kag morning ba? Ano man yung namatay madayo ko? Ano man yung namatay man akong mama? Di, kisa may masulo ninyo. Ang doktor, ay Santa Cruz Digos, Malibang Mangoros, 0967-903-7509, 72-year-old female, 3 years na stroke. Mayo pa ba kung magpa-chirotherapy? Thanks, God bless. Possible kay ang stroke, everything is possible.
dili ta kasulti, dili ta ka-predict. Naiuban maayo, naiuban dili. Depende gyud na sa imong response, sa imong kanang persistence, sa patience nga magpaka-kuan ka mag physiotherapy ka. 0920-315-0008. Babae, 32-year-old, sige sakit, kuto-kuto, connected sa likod ang sakit. What laboratory buhaton if magpa-check up og doktor? Thanks. Usually, ultrasound ang himuon na ni day. Ultrasound ang gallbladder kay possible nga mao na ang rason naghimo kag bato, or kung nisulti ka nga tambukon unya kusog mo kaon o kuan, possible nga gallbladder stone, pero ultrasound ang himuon na may gala. So ingani may gala, mubalik ko sa akong mensahe ba, okay, 5 minutes na naman. Ang akong pasabot kung unsay sitwasyon nato karon, wala tayong mahimo. Kay muna siya ang final solution sa kadaghanan, sa nagahom sa tibuok kalibutan may gala. Number 2, kung nakay paagi nga di ka matakdan sa COVID-19, sunda. Basta ako, musulti ko sa akong sarili nga dili yung ko mapa-inject ang bakuna. Ever good. Musugot pa kung mamatay ko sa COVID-19 kaysa mamatay ko sa complications sa COVID-19. Complications sa bakuna. Musugot ko ana kaysa dito sa complications sa bakuna. Lisod kayo may gala kay kay balo ko unsa ka sakit ba, wa man ta kay sakit, wa man ta kay gibati ba, nga nagpaguna ka kay abi niyo protektahan ka, wa day ka protektahan, ha, ikaw day ka gidunggan day ka sa likod mo na sakit sa buot ba, ha, ambot sa inyo kung sa inyong decision, kung may magbuot sa inyong kinabuhi. Ako penme ko pangutan-on nga kung na gusto mong pabakuna, pabakuna. Di na ako kapunguan ba? Ha? Muna prerogative ni mo. Muna imong decision sa imong kinabuhi. Ikaw ba nagdala sa imong kinabuhi? Di ba sa Dr. Kagapi? Ha? Kung paminaw niyo mali ko, okay, no problem. Ha? Padadyon sa imong kibate. Ano na, pasbulano. Ha? Ikaw niya mga katigulangan sa buhol, may gala. Pangisda, kung gusto mo mangisda, ha? Kung gusto ka mag-uma, pag-uma. O may nagpugong nimo dahi, wa man ka gitali dahi. Ha? Padayon. So ingani may gala. Wala tay way nga mo sukol ani wala. Gihimo na, giplano na nila almost 20 years ago pa. Giplano na nila. So tanaw na natin sa events sa kalibutan may gala. Kung matinood, kaluoy sa kalibutan. Kung di matinood, luoy po gyapon kay lisod namang pagkaon. Naay sini sa una nga gitawag Soylent Green. Katong sini may gala. Ura to predictions sa unsay may tabo sa kalibutan nga anay pagkaon. Unsay ginahimo ato? Ang mga tigulang may gala pasudlon og urag sinihan. Ila na ito nilang igas. Mamatay ang tigulang, himuon nilang biskwit mo. Gusto mo? Ha? Gusto mo himuon biskwit mo na pagkaon sa mga batanon? Ha? Munang katong salida on tato ibalay ko tato. Soylent Green kay aron maka-realize mo nga ang mga tao sa 1960s. Pero makita na nila scenario ba asa ta paingon. Kay either catastrophe ang may tabo na ay mga earthquake o sa may tabo na matunga ang population sa kalibutan or man-made. Duha ra man na sila. Man-made. So kita ride on along. Ha? Agi lang ta, sakay ta. Kung sa asa dagan ang kuan, edi sabay lang ta. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.